So, majong adlaw guys. Bale, nang hinlo day ko karon kay medyo tagas tag sagbot nya kanang dili na maklaro ang akong ipangtanom nga bermuda. So, mao karon nga ato ning panghinluan guys. So, nabuhi na ra ba ni akong mga bermuda. Unyag kanang mutagas ning sagbot di na maklaron jag maapil og kanang bungay no. So samtang mugbo pa ato ning hinluan kay para mukatay na og madyo atong mga tinanom nga bermuda. So ako ra day ning gipanglarot guys kay humok man ang yuta no. Dali ra maibot ang mga sagbot. So di na ni kinahanglan og gamitan og bungay.